Ang atak na igala, bidangat lang ato sa 10 minutos naman sa alas 8. National Report. Gidasig ni Senador Francis Chis Escudero ang nasundong gobyerno nga agresibong ipasugda ang bag-o nga 2009 ka tuig nga land lease law aron na mapaligon ang Pilipinas isip kumpletong sentro sa puhunan sa rehiyon. Matod pa Senador Escudero, ang Republic Act number 12252 kinahanglan nga iposisyon isip dugay nga panahon sa pundasyon alang sa trabaho, kapital o kalambuan sa nasod. Ipagawas ni Senador Escudero ang iyang panawagan human nitubo na lamang og 4% ang ekonomiya sa Pilipinas niadto nga tuig 2025 mas ubos sa target sa gobyerno sa 5.5 hangtod 6.5% og mas hinay kumpara sa 5.5% nga pagtubo sa niadto nga tuig 2024. Sumala pa kaniya tungod sa hinay nga economic growth, mas kinahanglan karon nga balig-unon ang pagsalig sa mga mamumuhunan o paspason ang structural reforms sa ekonomiya. Matod pa si Senador Escudero nga naa balaod ang kulang lang mao ang agresibong promosyon o klaro mensahe sa mga investors nga andam sa Pilipinas alang sa dugayong panahon nga partnership. Isang usab senador nga nagpadayon ang pagpunhod sa foreign direct investment o FDI sa nasod. Base sa bag-ong datos, ang net FDI inflows gikan sa Enero hangtod Nobyembre tuig 2025. Mikabat lang kini og 7.8 bilyon dolyares, mas ubos kumpara sa 9.8 bilyon dolyares sa amang panahon niadtong tuig 2024. Matod pa kang Senador Escudero, nga kini ang pagpunhod tungod sa mas hinay nga intercompany borrowing ug mas mabinantayon nga global sentiment. Nagpakita og kinahanglan nga agresibo nga pakiglugba sa Pilipinas ang pagdani o kapital sa rehiyon. Ipasiug na usab ni Senador Escudero nga maluya gyapon ang labor market, dili lang kay unemployment rate nagpabilin og sa 4% sa Disyembre tuig 2025 sa nakalabay tuig. Ang imbas sa kapin 2.26 kabilyon nga walay trabaho nga Pilipino. Ang pagkawalay trabaho sa mga kabatan-unan, nagpabilin usab kini nga doubt digest. Timailhan sa panahon nga ang mga problema sa job creation. Matod pa sa senador, kung walay lig-on nga investment inflows, ilabi na sa mga sektor nga naginhanglan og tuig panahon nga kapital, madugay ang underemployment o ang masayang na ang kahigalunan sa pagsulod sa pagtubo sa mga young workforce sa nasod. Gibutyan usab sa senador nga ang mga reforma sa RA 12252 makatabang sa pagbalik sa pagdasig sa mga investors pinaagi sa pagdasig kanila nga makasulod og mga proyekto nga makatatag og lig-on og ligalidad nga trabaho sulod sa daghang dekada. Gitumbok usab ni Senador Escudero ang papel sa mga ahensya sama sa Pilipinas Economic Zone Authority ug Subic Bay Metropolitan Authority isip panag-unang tigduso sa market sa ecozones o tourism hubs isip dugayon nga panahon nga idestinasyon sa kapital sa trabaho o inobasyon. Sa tuig 2025, ang PEZA lamang ang nakatala og 260 ka bilyon ka pesos sa aprobadong investment samtang ang SBA nagpadayon sa pagdani og mga proyekto sa logistic, manufacturing o turismo sa nanginahanglan og taas nga panahon sa pamumuhunan. Matod pa ni Senador Escudero, sa panahon sa economic slowdown, kinahanglan nga maghuna-huna kita dili lamang sa pipila ka bulan kundi sa ka mga siglo. Ang RA 12252 nagpasiguro nga ang mga mamumuhunan nga musulod sa Pilipinas pagpabilin dinhi sa daghang henerasyon. Ipasabot usab sa senador nga ang RA 12252 nga nag-amendar sa Investment Lease Act nagpahulagway nga ang land lease lang foreign investor gikan sa 50 ka tuig kadto sa 99 ka tuig sa usa ka structural reform nga nakahatag og kasiguruan sa kadugayong panahon sa mga proyekto. Ang mga sektor sama sa economic zone, turismo, renewable energy o agribusiness mao gilauman nga pinakadako nga benepisyo tungod kini kinahanglan og dako nga balik ug dugay nga panahon nga kapital. Bilang principal author sa balaod, ningon si Escudero nga dili lang hunungon ang mga reform bisan palamang hinay ang pagtubo sa ekonomiya. Dugang pa niya, dili kita mahimong unong sa structural change tungod alang sa bubo nga numero, noon kinahanglan nato nga paspason aron mas lig-on og balikon ang sunod nga mga economic
growth cycle matod pa ni Senador Chis Escudero. National Report.